Kapaos na lagi ko nimo. Sige na da hugas og plato. Iya susah siguro kigdang ang tan ya kitok lang matay. Gipus pus sus gua tak ba. Gi. Few moments later. Sana mo dayo rasa ron. Alas na yung naman sa BE eh. Sige mag-log in elgo. 12 seconds later. Karin ka. Ikabaos na yung kunimo. Naon tanong nagpuan. Di ba na magkamurit singro? Abusado kay kapag katao ka. Grabe ito kay gago ko. Maragig dun sa ibuhat sa tibok adlaw. Sige rabi kaghigda. Ang dog email ha. Karon makabaos na kunimo. Kapaos na lagi ko nimo. Murag ka ng pula. Avatar the airbender paus na nimo ka. Boss, may adlaw, kumusta? So karon kay nasaag mo ka sa to ang video karon nga gibuhat sa atong FB page. Balay mo tag-follow ani sa ato ang Boss Jong. Mo na kong page karon. Ug sa to ang YT channel mo ni siya Boss Jong yapon, inani lang yapon ang atong logo para ma-update ka sa nga bago tong buhat nga video nga makahatag og lingaw sa imong adlaw. Ug daghang salamat. God bless.